igsoon. Kumusta naman ang atong kasing-kasing diya? Kumusta naman ang atong pagtatag sa mga kinabuhi? Okay lang ba ta? So atong palakpakan na ito ang Ginoong Diyos sa iyang pagkamakayon. Dahil siya ang rason, diba? Jesus, ang rason, Jesus mo ang rason nga niya at karong kabutagon. Amen ba? Amen. Kung sa manilkamo ta atong kinuhaon sa matagi gayon nga sa atong panagtigom, manilkamo ta nga atong masabtan ang pulong sa Diyos. Kaya mauna ang tinguha sa Panginoong Diyos aron nga mabatunan yun nato ang mga panalangin na atong kinahanglan. Amen ba? Kung sa dili pa tamang lingkod, patayon siya ka, magpahilid ka sa magtindo, atong basahon ang pulong sa Diyos na nakasulat sa Ezekiel chapter 3 verse 16 to 19. Hindi, pataas pa ni, pero nagsugod siya kasi sa 19. Yun din eh. Tapos 3:16 padulong sa 19. Yun din eh. Sa pagkatapos sa 7 ka adlaw, iinan ako sa Ginoo. Tao, gihimo ko ikaw magbalantay sa nasod sa Israel, ug ikaw ang mupahimangno kanila kung may isulti ako kanimo. Kung moingon gani ako sa taong dautan, mamatay ka, o kunya dili mo siya pahimangnuan o agnihon sa pagbiya sa dautan niyang pagkinabuhi, aron maluwas siya. Ang maong tao mamatay kayo diha sa iyang pagkadautan, apan ikaw ang paningnan ko sa iyang kamatayon. Minawan na ito, verse 19. Apan kun pasidanan mo siya o dili siya magtagad kanimo, mapatay siya diha sa iyang pagkadautan, apan dili ko ikaw silutan. No? Verse 20, ug kun may tao matarong nga mo simang ngadto sa pagkadautan, butangan ko siya makapandol kaniya o mamatay gayud siya tungod sa iyang sala. Kaya wala mo man siya pasidani, kalimtan ko ang maayo niyang binuhatan, apan ikaw ang palinglan ko sa iyang kamatayon. Verse 21, apan kun mahimangnuan mo siya aron dili siya magpakasala, ug sundon niya ang imong tambag, dili siya mamatay ug dili kausab silutan. Kampot ang mga iso. Langit nun wala ang Diyos na ining taknaas ka mutagot. Padayon ka namang giday, ihalaran o pagpasalamat. Tungod kay nasabtan ng Lord nga wala kayo rason, madili ka namang simbahon. Salamat Ginoo sa pag-renew sa among mga kusog, sa pag-ayos sa among mga balatian. Salamat sa Lord sa mga panahon may gayon. Kagitugutan mo kami magkatigom ang inyong kabuntagon ang pagsimba diha kanimo sa akong mga pag-ampo nga ang balaan ng Espiritu Santo maugyod ang magpataliwala ka na maugyod ang magtudlo, magpahinumdum sa matag usa Ginoong Diyos aron kami magdugang sa among mga kadasig kalipay sa among mga pagpangalagad kanimo. Wala kining dapita sa imong mga nga dugo aron walay buhat sa kaaway magmalampuson sa among kinabuhi. Ining tanan ang pangayo na ikaw ang among kauban sa panahon sa among pagsimba. Sa ngalan ni Jesus na among Ginoo ang manuluwas. Amen. Panglingkod taong Yesus. Muna ko nung may buntag sa tanan. Binay man wa may tubag. May buntag. Excited ba tang maminaw? Kana may dasig, di ba? Kay kung wanilang taon niya luya, murag wala kay kalipay, may pagmuadto na lang sa bulahan. Amen ba? No? So, ang mensahe nga atong nadungog, no? Ang gisulat ni Propeta Ezekiel, sa gisulti sa Diyos may tungod kaniya. Tungod kay siya di ay gitawag o gihimo sa Ginoo nga tigbalantay. Amen ba? Unsa nang balantay? Unsa ba nang magbantay, kana bang magpulaw, di ba?
o watchman kanang guard, di ba? Nisuon security guard man ni mo ni siya tigbantay sa unas mga milyon nga mga kantidad isalig sa iya, no? Sa manako o sa kabudiga pinaka milyon gud ang imong gipiyal sa imuha, no? Kay para nga imo na siyang bantayan magbuntag nga ang purpose gyud sa pagka tigbalantay security lagi nakabutang niya sa imong mission order na to protect the lives and properties ng biluan yun. Ang una ning gibantayan niya ang kinabuhi sa mga tao nga adya o ang tanan nga mga butang. Amen ba? No? To protect the lives and properties. Sumao na ang kahimtang ni Propeta Ezekiel, no? Sumala sa atong nabasa nga ingon pa diri mas muna ako pagbasa 3:16 to 21 yung na sa pagkatapos sa 7 ka adlaw giingnan ako sa Ginoo, tao gihimo ko ikaw magbalantay, no? Verse 16 gihimo ti kang tigbantay, no? Isip usa ka Kristohanon nga tinawag kita usab gihimo tang magbalantay kang kinsa, di ba? Sa mga tao na sa atong palibot kung ginikanan ka ibalantay ka sa imong mga anak, no? Isa pa, yun pa diha may tulo ka mga maayong butang nga angay nato nga makatunan mga maayong nga isuon. Sa kini atong paminawon pag-ayo aron atong kining masabtan kini unya ang magdugang kanato sa kadasig o kalipay sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhing Dios. Una, gitawag kita sa Dios aron mahimong watchman o tigbantay, di ba? Sama sa atong ibasa si Ezekiel himo siyang tigbantay o watchman, no? Gihimo sa Dios si Ezekiel nga unsa man nga unsa din ang tigbantay matud pa. Kinsa man na siya? Tao na siya, di ba? Si Ezekiel usa sa tawo nagihimo siyang nahimo siyang propeta o tigbantay, tao nga mopahimangno kung adunay maabot nga katalagman. Di ba? May mga warning ba? Ano gani mo gahay ka dalan pagkabot diha sa unahan kung liko-liko na ginay pagbantay. Liko, wala na yung liko-likong dalan, gibutang yun nila nga disgrasyahang lugar. So naay na mga pahimangno, no? So naayoy naghimo gitugutan sa Ginoo. So kung noon mao may pahimangno sa maabot nga katalagman. So unsa man ang atong responsibilidad ay responsibilidad sa mga magtutuo ingon ta mao ang pagpahibalo sa kamatuoran sa Dios dili lang para sa kaugalingon, di ba? Ang usa niya ka magtutuo ipagkasama ni adtong magbalantay, no? Nga mo itigpahibalo sa kamatuoran sa atong Ginoong Dios. Amen ba? So, pero nga gitawag ta doon natay katuyuan. Amen ba? Gitawag ta, gihimutan niya mga Kristohanon para nga makabalot ta sa kamatuoran, makabatong ta kasayuran, mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo, unya dili lang para sa atong kaugalingon, no? Kaya nga naman para sa ay masayod ang imong iskataw labi na gyud sa atong tibuok nga pamilya. Kung amahan ka nga wala ka magtudlo kung unsaon pag-ampo dito sa imong mga anak, ito ang paninglan ni Iso. Muyon ba ka? Aray, no? Kung usa ka kamahan o usa ka kainahan nga wala ka magtudlo kung unsaon pag-ila sa atong Ginoong Dios o unsaon pagsimba ang atong Ginoong Hesukristo, makaluluoy ang imong umaabot nga kaliwat ng Iso. Mahisama unya sa nahitabo sa panahon nila ni Josue. Di ba? Sa panahon ni Moises, likon ang ilang pagtuong pagsalig sa atong Ginoong Dios. O sa diha nga namatay si Moises, gipiyal ngadto kang Josue ang maong pagdumala sa mga katawan pila ka milyon, almost 5 million ka mga tao
dumala ni Moses. Doon ay nagkalain-lain yung mga katasan na kinaya. Pero sa panahon na ni Josue, wala na sila'y panahon sa pagtudlo. Yan naman, nag-busy na sila sa panag-away. Mao nga, subok kayo nga pamalantuman, tungod kay ang sunod nila nga mga henerasyon, mga ilang mga anak nila ni Josue, mga apo, wala makaila kung kinsa ang Diyos. Mao nga ang mga katawan sa nga ay salaan. No? Muna angay natong masabtan. Kung ikaw sa kaamahan, o sa kakainahan nga wala ka magtudlo dito sa imong mga anak, sa imong mga sakop sa imong panimalay, kung unsaon ang pagsimba, unsa ang pag-ampo, makalulilo niya ang umaabot pa mo ng mga henerasyon. Kung kay wala na may makaila sa ating Ginoong Diyos. Usa, yung kay ang Diyos, dilingkod nga dunay usa nato ang mga wala, dilingkod ang Diyos, atod pa sa sulat ni Apostol Pedro, 3:9, ingon pa nga ang Diyos nili maglangan sa pag-imo. Tungod kay dili siya buot nga may usa ka nato nga malaglag. Usa ang iyang tinguha nga nagbutang siya og magbalantay, no? Usa ka tawo nga mo'y mo pahimangno sa tanan niya nga pag-buhaton kung naay umaabot ng katalagman. Imin ba? Imin ba, Moses? Ha? So, ang responsibilidad sa mga magtuto, sama sa kamagkalagyan. Mao ang tigpahibalo sa kamaturan sa Diyos, dili lang para sa atong kaugalingon. Ikadua, ang pahimangno, usa ka responsibilidad, dili ni ingon nga kapilian, di ba? Dili kay mo pili ka lang sa imong gabuton. Kana gyud ang atong usa ka responsibilidad, ang pagpahimangno, no? Giingnan siya sa Dios si Ezekiel nga kung dili siya mupahimangno, siya ang manubag. Amin ba? Sabtan ba nato? Kung dili na ipamahimnuan ang mga tao nga naghimog daotan o nangabugnaw, nangaysalaag, siya ang manubag. So si Ezekiel ang gihimo nga doon ay dako nga responsibilidad. Sama nato nga mga tinawag, di ba? Mga ginikanan o kinahanglan dili ta magpakahilom kung mahibalo na ta sa kamatuoran. Hindi ba? Dili ta maghilom-hilom. Simbang ko ako, malagad ko ako, bahala na mo diya. So, ang kaluwasan usab sa uban nag-agad sa ilang mga tubag. Di ba? Apan ang atong obligasyon mao ang pagsulti. Amen ba? No? Himo kang itawag ka sa Ginoo para mahimo kang witness. No? Unsay gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi, giunsa kaniya pagbag-o sa imong kinabuhi, mao usab ang imong isulti ngadto sa imong isig ka tawo. Amen ba? No? Kung unsa ka pagbag-o sa Ginoo, unsa ang kamaayo sa gihimo sa Ginoo sa imo, bisan pag naagi kag mga sakit balatian, bisan pag wala nimo tambali, pero giayo ka gihapon sa atong Ginoong Dios. No? Tungod kay kung kabubuton sa Ginoo nga maayo ka gyud. Pero bisan pag unsa ka gamay lang ang imong sakit, pero kung gusto sa Dios nga dili ka maayo, dili ka gihapon maayo. Amen ba? Usa muna ang katuyoan sa atong Ginoong Dios sa iyang pagtawag kanato. So, aron kita mahibalo sa kamatuoran ug musulti sa iyang pagkamaayo, no? Kay ang kaluwasan sa uban nag-agad diha pinagi sa ilang mga tubag, no? Na may ilang depende sa ilang response ba, di ba? Ang kaluwasan kung gisiran nimo sila unya wala sila maminaw, wala nila tagda ang pag-share nimo sa ang pulong sa Ginoo, so ang Ginoo na mo sayod sa ilaha. Amen ba? Basta kay ang imong katungod mao ang pagsulti sa imong kamatuoran. No? Muna nga ang mga
tibuok Mindanao karon dunay 40 days nga prayer and fasting kisay nag-apil. So kasi wala mong kabalo, kami naami prayer and fasting 40 days, di ba? Murag simana na ba kapil nagsugod? Yeah. Duha. Tulo na kasi man. 22 22 days na. Wala 22 days. panahon nga dili na mga on. 23. Pero ganun na yung ginaampo. Nag-ampo, matag sayo sa kabuntagon. 23 mama. Gani apil sa kagabion, dunay lain nga husto nga mag-pray po sa panahon sa kagabion. Ikan sa mga ginikanan, ngadto sa mga kawataan, apil ng mga dagdagan. Apil sila, mga bata. Kung gusto sila nga maapil yun sila sa mga pag-ampo. Kaya nga kinahanglan yun nga makapaminaw din sila sa pulong sa Diyos. Nagkalain-lain ng mga mensahero sa mga pagsayo sa kabuntagon. Doon ay taga Cagayan, taga Iligan, taga Davao, no? Sila ni Pastor Castellanos, no? Tanan mga pastor sa Cagayan, no? Sir kita po dili, no? Doon na tayo mga prayer and fasting. So, paiman no ang tigbantay ug ang tao dili paminaw, no? Una ang nagdepende man sa iyong tubag ang tigbantay ang nag-share ang nagsangya walay sala dili siya paninglar sa Panginoong Diyos, no? Kay ang Diyos nagtinguha nga kita mahimong matinumanon. Amen ba? No, sa bagong tugod, sa panahon sa Panginoong Jesucristo, nag-ingon ng Mateo 28, 18 padulong sa 20, atong basahon. Ingon diri ang Mateo 28, 18 to 20, ingon diri. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himoa nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan. Sa tibuok kalibutan, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan nga isong. No? Ingon diri. Mao ni ang tawag sa paghimo ug mga tinun-an mga igsoon. No? So pareho silang nagtudlo, no? Sa tigbantay ug ang kanang gitawag nga Great Commission. Mo ni karon sa among prayer and fasting, maningkamot yun nga mangita yun ta og kalag nga atong i-pray na to nga atong madalag yun diyan sa tinulan sa Panginoong Diyos. Amen ba? Maningkamot nga doon natin usa. Ay lang sa duwa kaya ganyan na tumakayang usa. Ay lang sa duwa. Ang uban may iwan ako yung 5 dito. I-focus yun din yung isa. Amen ba? Maningkamot ta nga makasirta sa usa ka tawo. Ang among ginabuhat gani karon sa mga min, naghimo-mig ka ng hatag lang sa hatag, no? Katong mga min, nami sabot nga naami atuan nga iwin gid namo, focus namo din primero hatag-hatag lang sa unsay ilang panin-ana to, unsay wala sa ilang, unsay kulang sa ilang, may hatag. Kunya dili sa nato imbitaron. Moabot gyud ang panahon nga sila na ang muduol kay uban na sa inyo, di ba? Pag-amaze ko sila, ano sila? Sige naman, hatag. Di ba mo na yung amang ginahimo dito sa mga men sa Valencia. Grupo-grupo mi. May mga grupo sa lahit kang pastorin lahit kang Pastor Albert. No? So, tanan nga mga men ang doon i-target nga makadala ko
pag-alag. Kaya usa, ang nindot yung kuno kayo lagi. Kung ang papa ang imo una madala, laras pamilya. Kung una gyud madala nimo ang papa, laras gyud na pati ang asawa ug mga anak. No? Kaya kung ang anak imong mauna, naay posibilidad nga sawayon sila sa ginikanan, di ba? So ang nindot gyud ang mga ginikanan gyud itong kontiryahon. Unahon sa pag-share. No? Atagan nato kung sa ilang gikinahanglan para nga mahimo gyud nato sila nga mabunga gyud nato sila, madala gyud nato diha sila sa tiilan sa atong Ginoong Dios. So ang Dios naghatag og sugo sa iyang mga katawan, dili lang kay magpuyo sa pagtuo kundi ipaambit ang kamatuoran. Ano siya nga atong i-share gyud ang atong mga kasinatian sa kaayo sa atong Ginoong Jesucristo. Amen ba? No? So dili kita magbuhat gamit ang atong kaugalingong kusog. No? Kung dili kay naa ang otoridad o presensya sa atong Ginoong Jesucristo. Diba? Dili kay kita kaya na ko ni. Kaya na ko sa kaugalingon. Dili. No? Kung dili, atong saligan ang presensya sa atong Ginoong Jesucristo. Di ba? Eh, sa panahon sa imong pagtuman, matud palagi sa kanang among mga papaminawan na sharing sa mensahe sa Ginoo. Kung naa kay lakaw nga para sa buluhaton sa Ginoo, naapoy buhaton ang Ginoo sa imong kinabuhi. Amen ba? No, tuo ba ta na? Naagi i-prepare ang Ginoo sa imo nga. Nay ang giandam para sa imo o sa imong pamilya. So sa panahon nga magtuman ka sa iyahang kabubuton, naagyot ang atoridad o ang presensya sa atong Ginoong Hesukristo. No? So unsa mga butana ang gusto sa Dios nga buhaton nato atong paminawan pag-ayo. Hindi magsulti o mapahimangno sa kamatuoran. No? Kaya ganito, musulti o pahimangno. Sa ginikanan ka nga dili ka kabalo-badlong sa imong anak. Bisan gani madunggan nimo ang ubang mga bata karon. Gamay ang sipyat, pamalikas, di ba? Simo kinahanglan badlong nga wala gyoy sakop sa atong panimalay. Nga musulti gyud mga bad word. Amen ba? Walay mamalikas. Nga naman, matud palagi giabli nato sa atong panimalay ang mga espiritus mga tunglo. No? Tunglo sa mga sakit o balatian, tunglo sa mga kawaladon, no? Tunglo sa mga kakulangon sa panginahanglan. Anong ka na man itong tawgon nga dili man ako yung makatabang ang Ginoo may labing dako na makatabang sa tuwanin ba? No? Mapaminawan yung mga bata karon, labi na sa gawas. Gamay sipkat, YEW, YEWE, PESTA, di ba? Mamalikas. So, kung usa ka ginikanan nga dili ka kabalo musulti sa imong anak, dili ka mabadlong, dili ka mapahimangno sa panahon sa kalaglagan sa imong anak, panahon sa kapakyasan, ikaw ang unang paningnan sa Ginoo. Amen ba? So, sabi nito sa mga tao nga gipiyal sa imo, so doon na kay target karon. Ha? Nana ba kay una-una karon pa lang. Nana ba kay una-una nga imong siran na maayo nga Ginoo sa Ginoo sa imo. So maghuna-huna na karon. Una ta manggawas. Ato nang huna-huna nga kato siya. Ako gito siya nagtuon. Ako gito siyang siran. Amen ba? Ano ang application nato sa atong pagpaminaw karon sa pulong sa atong Ginoong Dios. Kinahanglan nga nagit tayo sa katarget nga atong tawhana kay suod kay tunako ako ito siyang siram. Kanya aning kamot ko sa sunod pagsimba dito lang ko siya. No? Ano man pinagbuhaton ng Ginoo sa among kinabuhi. No? So muna ang mga butang sa Dios na buhaton nato magsulti o mapahimangno sa kamatuoran kay gusto sa Dios nga ang iyang mga anak dili mahadlok. Di mahadlok sa pagsulti. Ang uban maulaw. Kasi maulaw pa. Musir.
No, maulaw pa bata? Pumahadlok. Mahadlok mo niya kay basig, dibatihon. Malagi nga, di lang kita maging away, di lang kita maging lalis. Ang ato lang importante nga, ikashare na to nga, ang kamaayo lang yun sa Ginoo. Di ba? Bisag ihapon din nato. Dili yun nato pwede maihap ang kamaayo sa Ginoo. Una, no, milagro kaayo nga gibangon ta. Ikabangon ta nga basko nga itong lawas. Di ba? Milagro gid kayo na. Muna ang una gid kamaayo sa Ginoo. Unya, pagbangon na to, at pata, napag-libre pa gid ang hangin nga atong giginhawar. Muna nga, naagi rason nga, pagmata nato sa sayo kamutagon, magpasalamat kita sa Ginoo. Bahala ka sa unsa kang paagi, mag-ampo. No? Mag-ampo gid ka. Pagmata nimo sa sayo sa kabuntagon, gani ang atong Ginoong Hesukristo, mo'y pinaka the best kay nga example kay bisan Ginoo siya, nag-ampo siya, di ba? Kung imong mabasa sa Biblia na ay nag-ampo siya nga naghapa, di ba? Dito sa Garden of Gethsemane, nihapa siya, nag-ilak, nag-ampo siya. Kaya ang iyang nabatasan, so Mark 11:35, ingon diya nga, kadlawon pa lang mubangon na siya, ug muadto siya dito sa dapit nga, dapit mingaw, di ba? Kanang wagi, disturbo. Dito siya sa mga kahoyan, mag-ampo sa batuhan. No? Mag-ampo siya dito sa atong Ginoong Diyos. Mao na ang iyahang nahimong nabatasan. Mao nang gitudlo niya sa mga tinunan, hantod kita, mahimot ang Kristohanon, kinahanglan makabalo kita mag-ampo. Amen ba? May mga Kristohano hindi pa kabalo mag-ampo. No? So, kinahanglan nga atong isulti ang kamaturan bisan lisod nga sitwasyon. Bisan pag ngayon ka nga lisod man kayo, iadto sa ila. Kaya ni mo na tumanon ka sa Ginoo. Di ba? Ingon siya sa Mateo 28. Sa verse 20, ingon siya og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ubanan ta sa Ginoo na igsoon. Dili ta angay mabalaka sa atong paglakaw kay dili ta mag-inusara. Amen ba? Amen. Doon na tayo kauban. No? Muna siya mga tanang, si kauban nimo. Duha rami. Iya duha ko ni kauban lagi. Wa siya kabalo ang Holy Spirit kauban lay. No? Usa ato i-invite inato atong ang Holy Spirit sa panahon ng maglasota. Aron natay giya wala gyud mga buhat sa kaway magmalampuson sa atong ginabuhi, no? So bisan lisod ang sitwasyon, kinahanglan nga magsulti gyud sa kamatuoran bisan unsa pagkaapiki ang atong kahimtang. Amen ba? No? Kadua, magtuman sa sugo sa Dios sa paghimo og mga tinun-an. Kung wala pa kay mahimong disciple, wala pa kay mahimong tinun-an sa laing tao, kana sa imong anak, di ba? Kana sang sakop sa imong panimalay, kinahanglan tudloan nimo. Sige. Kung kabalo siya mabasa, babasahon nimo siya Biblia. Amen ba? Tudloan nimo siya sa pagkinabuhi isip mga Kristohanon. No? Dili mahimong badlungon. Amen. So, magtungan na sugo sa Dios pag himo og matinunan, dili lang sa pagsulti, kundi sa pagtudlo o pagtabang sa uban nga mosunod kang Kristo. Kinsa man tong nagmaluya, kinsa man tong igsuon na tong nagluya na backslide na, takot siya nang balikan. Nga igsuon, no? Dapat tayo na hinumduman. Nagkauban na to sa una, ang yakang wala na. Ato sila bisitahon. Amen ba? Ato nga invite ko na sila ka. Balik. Ano man? Tungod kay kung dili nimo sila mabisitahan, di nimo sila matuan, patut pa sa Biblia, di ako nagsulti. Ikaw ang paninglang igsoon. Di ba?
Nadungog ninyo ang atong ibasa ganiya sa kinabuhi ni Ezekiel. Kay kung dili nimo sila pahimangnoan, dili nimo siya sultihan, ikaw ang akong paninglan. Kung yan ana ang sitwasyon nato ng igsuon sa panahon nga kita gitawag sa Dios alam sa iyang maayo nga katuluan, no? So sa conclusion nun dire ang mensahe sa Dios Ezekiel 3:16-21, no? Ang gitawag si Ezekiel aron mahimong tigbalantay, tighimo og mga pagpahimangno, tigsangyaw sa pagpahimangno. Ug sa Mateo 28:18-20 nagpahinumdom kanato nga ang Kristohanong kinabuhi dili lang sa pagtuo kundi mao ang misyon nga igsoon, no? Gitawag kita aron mahimong tigbantay o tigbuhat o makabaton og mga tinun-an, no? At mga anak na to ato gini tuluan para ang ato mga apo, ang ilang mga anak, mga lagad sa Ginoo. Amen ba? Siguro gyud hasta ka nga mopahulay mga lita, malipayon ta kay naman ang ato mga apo, mga anak, nangalagad man og nagpagamit sa ministry. Amen ba? No? Kaya ni Juan, voluntaryo ni same mo prayer. Kunay nindot nga kanag yung lagi dugong Kristohanon. Mangyo ko sa kuha. Na? Di, kuy, dosin ko yan. Ito kinang inana ba? Dili kay Bandok. Ikaw cruising prayer. Adik ko! Palayo na yun noon. Di ba? Wala nga dako kahit ka o bahin dito sa gingalian sa langit sa panahon na magpagamit ka sa Ginoo. No? Yun pagani. Wala kay dili gani ka di man sa tanang panahon nga kinahanglan gyud ka motabang bisag sa imuhang kung wala kay kwarta pwede man nimo gamiton ang imuhang kahago gamay, di ba? Aron ka nga mahimong kabahin sa imong buluhaton. Amen ba? No? So, dili lang pagtuo kundi misyon mga igsoon. Gitawag kita aron mahimong tigbantay ug tigbuhat ug magbaton og matinun-an mga tao nga atong atimanon sa atong Ginoong Dios, no? Ug mosalig sa iyang gahom. Amen ba? No? So akong gihangyo ang natagusa sa pagtindog. So atong awita ang atong Ginoong Dios. Hallelujah. I commit again with all I am forever. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. Yes, Lord. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. With all I am. Igsoon. Tingin karon ng katupad. Yes, sa imong giparugan. Inumdumi ang imong mga mahal sa kinabuhi. Ang uban wala pa, dili pa nato magkauban sa pagpangalagad sa atong Ginoong Dios. No? O tinguha o nato nga ato gyud silang madala. Tungod kay ang Dios dili gusto
nga dunay usa ka nato nga malaglag. Ug sumala sa giingon sa kasulatan ng mga igsoon. Dili pa mobalik ang atong Ginoong Jesucristo. Anto dili masangyaw ang iyang pulong. Amen ba? Nasabtan ba nato? Usa kung dili ta magtinabangay aron maipakailap ang pulong sa Dios, dunay posibilidad na may sama sa mga Israelita na nagbaktas o nagbaklay dito sa Kamingawan. Instead nga gingon og 3 days lang ang ilang paglakaw, gihimo na yun na 400 ka tuig. No? Tungod sa ilang pagkapagulbulan, pagkareklamador, tungod sa ilang dili maayo nga mga kinaiyak. No? Kita sa nation, mahimo kang usa ka Kristohanon nga ay sama sa kinaiyan ni Kristo. No? Wala siya balibad, wala siya reklamo sa pag-ingon sa amahan nga anak, adto ka dito sa kalibutan. Magpakatao ka dito, unya magwali ka, bisan pa o bugal-bugalan ka. Hantod sa imong ang mission is hantod nga mamatay ka. No? Kung ginumduman sa natong mga igsoon, nga diha sa kinabuhi ni sa atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkamatay, no? Sa mga 39 labod samad sa iyang gawas, kita nalukat sa atong mga sala. Amen ba? Pinaagi sa dugo na naula dito sa krus sa Kalbaryo, kitang talan na pasaylo sa atong mga sala. Walay bisan kinsa, no? Pagkauban man nato nga Kristohanon, apil sila nga giluwas sa atong Ginoong Dios. Pinaagi sa kamatayon sa atong Ginoong Jesucristo. No? Nibanaw ang dugo sa atong Ginoong Jesucristo kung kay mo ituyo sa Dios. Ang iyang dugo mo ilukat para sa atong mga kasalanan nga nahimo. Butang na dili nato mahimong baliwalaon. No? Kung sa'y atong ikabayad, no? Kung dili ang atong serbisyo sa pagkamatinud-anon, ang mga pag-antos sa atong Ginoong Jesucristo, no? Gani gitagnan na daan sa wala pa siya matawa nga mahitabo gyud ang tanan. Kanya sa diha nga natawa na siya, ipadala siya nga sa kalibutan. No? Wala mong gani siya hatag giluna sa balay abutanan sa iyang pagpanganak, sa pagpanganak kaniya, sa pag-imugso. Pero tungod kay kabubuton sa Dios, nga mataw siya, mutubo siya, kung matutok diha sa pagtulunan sa Panginoong Diyos. Gihimo niya ang mga milagro. Giayon niya ang mga sakiton na may mabalatian. Ipakaon ng mga gipainom, ng mga giwaw, gigutom. Luyo sa tanan nga iyang gihimo. Gibutian siya. Isag pa siya, sumbang. Panangas-tamasan, hangtod sa iyang pagkamatay. Wala siya mo reklamo, wala siya mo palipat. Nakita ko sa mga igsoon. Sugo sa tuwa, kinahanglan na magpapag ka, magpatinunan, mag-share sa tulong sa Diyos. Kinahanglan na maning kamo, tapos magtuman ng igsoon. Kampot ha. Ginong Diyos nga, labig ka man nagabalik ang isipagtuon ka naman. Aron sa paghalad, mga kapasalamat. Tungod sa imong pagkamaayong na ibigihimo sa matagpo sa kanan. Salamat Lord sa mensahe, tayo tungod sa kinabuhi ni Ezekiel. Sa Lord, kung kami gitawag manimo, anan sa imong mga katuyuan. Aron daghan ang mga katawhan nga maluwas. Gamita kami Lord, may tili. Hatagi kami gahamong utilidad sa pagsangyaw sa imong pulong, Ginoo. Aron daghan pang mga kalag nga matawag, labi na gyud ang amo nga mahal sa kinabuhi. So wala pa, nakauban namo o Diyos. Lord, I pray, ablihan nimo ang espirituhan nilang Panginoon ng kasing-kasing sa panahon sa among pagtuman. Magkabaton sila hingpit na pagtuo, hingpit na pagsalig usab kanimo Ginoo. Aniya ang imong mga anak na nagabarog sa imong atubangan. Panalangin ni ang mga amahan sa panimalay.
nga nagsingkamot alang sa ilang kabuhian sa matag adlaw. Hatagi sila Lord ug kusog kanunay. Hatagi silang kalipay sa pagtuman sa ilang mga katungdanan. Ug panalangin ni ang tanang buhat sa ilang mga kamot. Labi na gyud ang mga inahan sa panimalay nga may nagatiman sa mga kabataan. Ikaw Ginoo ang magagiya kanila paghatag og kalig-on, kalipay usab samtang ani pa kami ni ining kalibutan. Panalangin ni ang kabataan, Lord ihatag kanila ang mga maayog nindot kagmaon, sila magmalapuson sa ilang mga pagtuon. Mahimo sila mga professional ug labaw sa tanan Ginoo. Sangunan nimo sila og katungdanan aron sa panahon sa akong pagsimba. Gamiton nimo sila alang sa imong kahimayan o God. Kabuutan usab ang mga mahal na mo sa kinabuhi. Kanaasan kalain-lain ug halayo nga dapit. Ikaw Lord ang mga pandong sa imong gamahan kamot ngadto kanila. Proteksyon ni sila ang uban anaa sa laing nasod, ang uban anaa sa nagkalain-laing dapit. Ikaw Lord ang mga panalangin usab kanila sa tanan nilang pagabuhatin. Naglaom usab ako nga ang tanan nga niya karon ikaw usab Ginoo ang mga panalangin kanunay gahatag proteksyon sa tanan namong pagabuhaton. Ikaw mga panalangin sa tanan mong panginabuhi sa mga negosyo ug bisan pa ang mga opisyalis ani nga dapit Lord ang tanan nga may katungdanan ikaw Ginoo ang mga panalangin kining tanan ang gipangayo ang ginahuman pinagi sa ngalan sa among Ginoong Jesucristo nga among buhay maluwas. Amen. So ato ta sa ato nga paghatag. So padayon ta nga mag-support alang sa ministeryo sa atong buhi nga Dios, no? Padayon nga mo follow ta sa command no nga maghatag sa atong ikanapulo alang sa pag-spread sa pulong sa Ginoo sama sa ato nga nakatunan karon nga kabuntagon. Amen. So mag-angko ta Ginoo, salamat kaayo ni ini nga kabuntagon nga tanan nga